Inyong mabati karon ang tulumanon, Tubig sa Kinabuhi. Ang Tubig sa Kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Pasiuna sa sulat sa Roma. Usa ka dakong gasa ni Kristo ang atong Ginoo ngadto sa iglesia human mabanhaw gikan sa mga minatay, mao ang sulat ni Pablo sa taga Roma. Iyang gidihugan si Pablo ang iyang pinadala nga mosulat sa mga taga Roma nga nagpuyo sa maong kapital. Ang katuyuan sa sulat. Niadtong panahona, human sa ikatulong misionaryong paglawig, si Pablo, apostolis sa mga Hintil, natapos na sa pagsangyaw sa Asia Minor ug sa kinatibuk-ang rehiyon sa mga Griego. Sa iyang paglawig sa nagkadaiyang mga syudad, natukod ang daghang simbahan. Nagbutang siya og mga ansyano, pari o obispo. Iyang natapos ang buluhaton sa silangang bahin sa Mediteraneo. Busa iya na usab gitukod ang gingharian ni Kristo sa kasadpang dapit sa Pransya ug Espanya. Kini makita sa Roma kapitulo 15 bersikulo 22 padung sa 24. Alayo niini nga gingbuhaton, iyang gisulat ang nabantog nga sulat sa mga taga Roma aron pagdasig kanila diha sa pagtuo. Pagtin-aw nga siya apostolis ni Kristo ngadto sa kinatibuk-ang mga Hintil. Iyang gidasig sila aron motabang sa buluhaton sa misyon ngadto sa kasadpan, sama sa iglesia sa Antioco sa Syria nga mitabang sa iyang paglawig. Pagsangyaw ug pag-antos inubanan sa ilang matinud-anong pagampo. Busa ang iyang sulat nga dunay unod sa patukuranang kahibalo, gitumong aron malig-on sila diha sa tinuod nga pagtuo ug mutabang sa pagsangyaw sa Maayong Balita ngadto sa kalibutan pinaagi sa ilang tabang diha sa buluhaton. Kinsa ang nagtukod sa iglesia sa Roma? Dili si Pablo, dili si Pedro ug uban pang mga apostolis, kundili silang mga taga Roma nga nakaapil sa adlaw sa Pentecostes og nakadawat sa Espiritu. Mibalik sila sa Roma human sa mao nga kalihukan, dayon nagsangyaw sa mensahe ngadto sa mga higala nilang Hudyo ug mga Hintil. Nagpundok sila sa mga kabalayan ug nagtuon sa daang tugon, labi na sa mga tagna mahitungod kang Kristo. Sa iyang paglawig sa Asia ug sa Gresya, si Apostol Pablo kanunay nakatagbo og magtotoo gikan sa Roma, labi na sa panahon ni Claudio Caesar. Wala pa ang tuig 54 AD. Kini makita sa mga Buhat 18 versikulo 2. Siya naningkamot nga makaadto sa Roma aron mapaambit gasa sa Espiritu. Dili niya buot nga magdugay kay lig-on man ang iglesia didto. Apan buot niya nga sila makatabang sa pagsangyaw sa balita sa ubang dapit haduol sa Roma. Kinsa ang nagsulat sa taga Roma? Kanus-a ug asa kini gisulat? Gisulat kini ni Pablo sa tuig 58 AD sa dihang atoa siya sa balay ni Gayo didto sa Corinto. Ang sulat naglangkob sa iyang mga gipagtudlo ug mga kasinatian. Walay makasulat sama kang Pablo kay ang buhing Kristo nagpakita kaniya sa dihang iyang gilutos ang iglesia sa Damasco. Sa dihang nakita niya ang kahayag ni Kristo, kadawat niya ang kamatuoran nga si Hesus nga Nazaretnon, buhi ug mahimayaong Ginoo nga wala magpabilin sa lubong human gilansang. Kay si Hesus nabanhaw, nagmatuod nga siya Dios. Busa nasabtan ni Pablo nga tumong ni Hesus dili aron siya laglagon kun dili himuon siyang apostolis. Wala siya pilia tungod kay angayan siya kun dili tungod sa grasya sa Dios. Busa ang kanhi manlulutos nga si Pablo ning tuo sa grasya sa Dios nga mao'y maghatag sa pagkamatarong. Dili pinagi sa buhat o pagsunod sa balaod. Siya nagsangyaw sa tibuok kalibutan nga ang gugma ni Kristo nagwagtang o nagtawag sa tanang mga makasasala aron dawaton ang pakig-uli sa Dios. Unsa ang pinasahi nga estilo niining sulat? Gitin-aw ni Apostol Pablo ang mensahe sa grasya ngadto sa iglesia sa Roma. Walay tuyong magsulat nga taas, nindot, maalamon nga mga diskusyon. Apan sulat nga tin-aw, magtubag sa mga gidahom nga ipangutana sa mga Hudyo ug mga taga-Roma. Iyang gididikar nga kini nga sulat alang kang Tirto sa kaigsuon sa Ginoo aron damhon nga kini alang gayod sa mga magtutoo. Gani sa usa ka higayon gitumong ang sulat sa mga bag-o pang ningtuo aron masabtan nila ang pagkab-ot sa pagkabalaan diha sa Dios. Dayon iyang gidasig kadtong mga naluya nga magbaton sa buhing pagtuo. Makaplagan lamang kini diha sa pagkamatarong gikan sa atong Ginoong Kristo nga mao'y bugtong paglaom sa tanang tao. Sa laing higayon, iyang gibadlong ang garbusong mga nagsunod sa balaod. Nga dili ang pagsunod sa balaod ang maghimong matarong sa tao. Matod niya, makasasala ug walay gahom ang tao nga mahimong matarong sa Dios. Hinuon, pinaagi sa pagpaubos, pagbaton sa pagtuo, sila mag-alagad sa Dios pinaagi sa Espiritu. Ang iyang yano nga sulat, wala magpili og gut-ong sa katilingban. Apan alang kini sa tanang buot paminaw, sa mga Hintil, sa mga Hudyo, batan-on og tigulang, mga maalamon, mga walay alamag, mga ulipon ug mga gawasnon, lalaki man o babae. Ang sulat sa Roma hangtod karon usa ka dakong pagtulun-an sa Kristyanismo. Matod ni Dr. Martin Luther, kini nga basahon mao ang unang bahin sa Bag-ong Tugon. Angayan sa ulohon sa matag Kristiyano. Og subayon kanunay ingon nga espirituhanong bahandi kay dinhi makaplagan ang angay masayran sa usa ka magtutoo. May tungod sa palaod ang maayong balita, may tungod sa sala, may tungod sa paghukom, may tungod sa grasya, sa pagtuo, pagkamatarong ug kamatuoran. Si Kristo ang Dios, maayong gawi o gugma, paglaom o ang hitungod sa krus. Dinhi atong masayran unsay angayan nga gawi ngadto sa ubang tao bisan kasasala man o dili, dato man o kabos, higala man o kaaway. Ug unsaon nato pagsabot ang atong kaugalingon. Busa ako magsugyot sa tanang Kristiyano nga magtuon niining basahon. Mao to ang giingon ni Dr. Martin Luther. Busa mga higala ug igsuon, kung ikaw nangita sa pagbansay sa imong pagtuo, pagtuon sa makuti gayon niini nga sulat sa taga-Roma. Kay kini puno sa kaalam, puno sa gahom ug puno sa espiritu. Si Kristo mopalingkawas kanimo gikan sa garbo, pagsalig sa imong kaugalingon ug mudawat kanimo sa pagkamatarong ug mahimo kang lig-on alang diha sa gugma ug pagtubo sa pagtuo matag adlaw. Ang mga pagsusi sa sulat sa taga-Roma. Atong makabasa sa Roma Kapitulo 1, versikulo 1 padung sa 17, mao kini ang bahin sa pagpaila sa magsusulat ngadto sa iglesia sa Roma. Iyang gisgutan ang iyang bendisyon, ang pagpresenta sa mga pagkamatarong nga gisgutan, mao kini ang sentro sa maong sulat. Atong mabasa usab ang unang bahin nga nagisgot kini sa pagkamatarong gikan sa Dios nga mao'y naghimutang mga dili hinukman. Matuki kini sa Roma Kapitulo 1 bersikulo 18 padung sa Kapitulo 3 ngadto sa bersikulo 23. Diin kini nga hisgutanan mahitungod sa kitang tanan mga makasasala ug ang Dios naghukom kanato pinaagi sa balaod, busa dili kita makapanghambog. Dayon alakip usab sumpay sa maong hisgutanan didto na sa Roma Kapitulo 3 24 padung sa Kapitulo 4 bersikulo 25. Ang hisgutanan magada sa tema nga ang Dios magmatarong sa tao pinaagi sa pagluwas ni Kristo kung sila mutuo kaniya. Dayon magsunod Pag-abot na sa Roma Kapitulo 5, versikulo 1, padong sa Kapitulo 8, versikulo 39. Ang Espiritu sa Dios nagpuyo sa matag magtotoo ug naghatag siyang paglaom og kadaugan batok sa sala. Sila maglakaw sa gahom, sila gawasnon gikan sa balaod. Dayon ang ikaduha nga bahin sa mga sulat magisgot kini sa pagkamatarong sa Dios sumala sa kasaysayan. Ang tema nga hisgutan niini mao ang Dios nagpadayon nga matarong bisan ang iyang mga katawhan sa daang tugon nagdumili sa grasya. O kini patuki sa Roma Kapitulo 9 bersikulo 1 hangtod na kini sa Kapitulo 11 padong na sa bersikulo 36. Ang ikatulong nga hisgutanan, ang pagbaton sa pagkamatarong karon. O kini nga bahin ana-ana sa Roma 12:1 ngadto na sa Kapitulo 16 hangtod sa panapos na nga bahin. Ang gisgutan niini mao ang kausaban ug bunga sa tinuod nga pagtuo. Ug kini nga pagtuo magdala sa bunga pinaagi sa gugma inubanan sa pagpaubos. Kini nga sulat dili sayon tun-an, pagkinahanglan gayud kini og pagtuon nga may pagka mag inampuon. Kanunay mamalandong aron nga mabatunan ang panalangin. Unya naapoy mag-uban nga paghinulsol o pag-usab sa hunahuna karon nga dunay bag-ong kinabuhi, sama nga kini nga sulat nag-andam sa tanan nga mga tawo aron nga kini isangyaw ang balita ngadto sa ubang nasod. Busa si Kristo nagdapit kanato aron nga mapuno kita sa iyang grasya ug iya kita nga buhatong instrumento sa pagkabot niadtong mga tawo nga walay paglaom aron sila matagaag gugma. Busa kita kinahanglan nga maminaw niini nga pagtulunan, tubanan sa pag-ampo ug dayon buhaton nato ang sugo sa mao nga hisgutanan. Dunay mga pangutana ay tungod sa mao nga mga pagtuki nato karon, igsuon. Ang una pangutana niini mao nga unsa ang hinungdan ug ang pagtapos sa sulat sa Roma? Ikaduha nga pangutana, kinsa ang nagtukod sa iglesia sa Roma? Ikatulo, kinsa ang nagsulat ug asa kanus-a man kini gisulat? Ang ikaupat, unsa estilo ni Pablo sa iyang sulat? Ug ang ikalima mao unsa ang han-ay niini nga sulat? Inyong nabati ang Tubig sa Kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.